Hello guys, mula uli na ko sa amo ang Pinoyanan sa Bohol. So bye-bye. Bye-bye. See you later. Ano to si Juby? Ang akong dala is kakao. Dala akong kakao. Ah, agay wa man day mi helmet di. Ay, muuli na ko. Ha? Muli na ka? Nauna na ka? Muuna na ko kay mga bata dito. Happy trip na lang. Salamat. Muadto sa ko. Bye-bye yo. Muuli na ko. Oh. Di bye-bye. Di bye-bye. Bye-bye na dayon mo. Kay mo uwi na ko. Ina bye-bye guys. Sige, pila mo ka buok. 1, 4, 5, 6. Oh. Kuan mo. Size Nakabito kuan ni to. ha. Nakabitot sinsilyo. 100 ni o bahina na ninyo ha. Kuha, pilan mi. Oh, bahina ra. Para ba si Ibo yan? Oh, apila sige kuan na iboy. Salamat na. Salamat. Okay, bye-bye. Oy, tagwin-tagwin ba ba? Pasipo ko nga biyahe. Hi guys. Wala ikan akong kuan telepon. Natuwa ko kuan dili ko lipo kay gamay ra pasayro dagan dili ko sayro. Kaklaran na. Wala ko kalukat. Balo ng lugar ito.
Nga bunog. Nara. Nabunog ang panit. Nagdala ko kakao gikan sa bukid nun. Kaya wala kakao na mo dito sa Bohol. Kanya kapoy kay bit nagdala pa sigo o stick bread. Nara. Stick bread. Yung sa ganan mo kaonan eh. Muna mong kakaunon sa una bata pambaligya ito. Tulo ka kilo na siya guys. Akong video kasi ginagpuan hirog ako kapira kay walang kustan ako lang ipasanbing iwag gawas.